Kaya si ni Kajin. Abot lagi ka eskwelahan. Nga Sneko napasirit. Nagkaonas ni Kajin sa iyang snack. Yung snack dito sa eskwelahan, no man niya kan ari to, dire niya kaon sa balay pag-abot. Ani lang kung kansa ko snack, hulot na. Dire niya gikaon mo kayat kan kanang nilungag nga anagon mais. Napay lungag ay. Yang sodan ni Kajin mga kayat. Mo ni sodan ni Kajin. Amo ang sodan buwad ra ya pil manok. Unsay sodan mo ba? Sodan mo. Ha? Manok sa tiil. Manok sa tiil. Tiil sa manok. Tiil sa manok. Unsa day? Manok sa tiil. Nah, awar gyud mga kaya. Di gyud siya nang termino nga tiil sa manok, manok sa tiil gyud ha. Mga tumulog. Mo ni sodan niya. Unsa na ba? Manok sa tiil. Manok sa tiil. Tigo ka pansit ni tabaw. Manok sa tiil. Pansit tabaw. Mana ya sodan maget. Naras ni koy kalkag kay buhok. Way purol. Nanghoy apa kay gadok ka. Katawa pa. Dong. Aniko kata na. Aniko. Ini Niko. Kalkag lang buhok Niko. Ayong rongton. Ate na. Balik tang ate niya higop sabaw. Nahigop og sabaw. Higop ko sa pamangagkat. Para naisod kong utok. Para naisod utok ni Kajin. Igsa maron nila malakiat. Nya. Namohi naman sila ni adto sa siya. Ay, amam ni siyang kaon dito sa eskwelahan kay ato sa eskwelahan di mao tarog kaon kay malinga man. Are ra siya rin ngadtos balay. Kutsara. Yang kutsara binata. Liwat niya. Kung binata. Wana, happy na bagag. Ato ginaingon ron sa iring. Nang niya to na baka na mamakiat. Nansi sudan. Nasusugan niyo yung tiil gapon? Tiil. Ilan sudan ba kay tiil gyapon parehas mo. Tiil nimo. Bina be? Bina. Ipuno dia si mo ha? Puno si mo sudan. Dako hungit ni Kajin na. Tabaw pansit ba? Tapos pansit. Mo ni hotdog ni Kajin kining usa ka platong kanon mga kayat na. Ara. Hotdog na ni Kajin ha. Challenge ta. Challenge na niya. Hotdog na kinanglan hotdog na niya mga kayat. Basta mahurot na siya. Mahurot na niya ang premyo usa gyapon ko kanon ngayon ani. Usa gyapon ko kanon sa ka platong kanon ang premyo. Hotdog sa niya kaon. Matukan ni. Lah Niko ay konduktor. Lah. No. Naray mo biya, ini ko. Bom ko. Tiil sa dim tapon he. Niko mukaon na sa giya kay narayap hatan ni Niko. Ang mama ikaw ang mama niya. Mamsa naman ang naong Niko ay mumho. Ampay sige ni Niko tiil man ako kaya. Pasok. Sa iyo pa.
Nakita ang ngutin. Laron mo daw. Ayaw, ay, pagkuhan, makita. Bawal na. Makasabaan ta na. Nakikita. Laga. Nakita na mo! Makikutin! Ado. Kauno nang mimik ali diri. Basta Sipuno. mga skat, subscribe mo mga vlog kay para may kurta. Ang sabi? Palong sa da. Kasi ka. Okay. Okay. Mga kayat, ingon ni Kajin mga kayat. Palihog ko subscribe sa among YouTube channel sa katong wala pa makasubscribe mga kayat. Yeah. Katong nakasubscribe na, daghang kayong salamat ninyong tanan. So many thanks sa mga katong subscriber sa among YouTube channel sa probinsya ng Kayat. Laway magkakita. Anak may laway yung ikaon. Thank you sa mga subscriber na mo. Laway. Laway man to mamay. Oh, na, ilam mo na Kajin. Ayaw do kauno nang mimik. Idol magining ni Kajin ang kuan mga kayat kanang tiil sa manok sa tiil. On sabi? Oh, good job ko no. Para may magkakain. Oh, kanang manok sa tiil. Mo na mo kakha siyang ilong. Nakaon ilong ni Kajin. Musilan! Tuk-tuk. Kauno mimik. Pusilon mo ba? Kakha sa ilong. Mukakha na si mong ilong kay kanang manok mutok-tok nagmo. Awa lang ilong ni Kajin na kayat. Mangaon. Okay. Salamat. Thank you. Thank you. Oy, makita. Thank you. Kana ang cellphone. Oh. Wala na ka tinaon. Maniad to tan mga kayat. Nah, ni Kajin ay wag yon mangagda. Ramis ni Kajin di ba mangagda? Mangaon ta ba? Oh, mga on lagi. Kaon na ni. Ah. Ay di tinoon. Tinoon na. Kana. Kana. Naawa mga kayat. Iya mo hungitan. Hungitan ni mo sila be? Oh. Dadara mga kayat. Oh, kan. Kanain nyo. Puro rakaton gihatag ni Kajin. Uy, sudan. Patong sudan na para nasa sila sudan. Ada. Oh. Tahikong gina sa mandok ron. Imong naong. Nog-up na ni Kajin. Nog-up na ni Kajin. Oh, kana. Kana. Pauwa ko. Oo, pas ni Kajin. Okay. Dako magay hungit. Oo, pa. May iro si pamaghot dire. Lag, kauno nang mimik. Nakunsa pa mo ros eskwelahan be? Tuwa tong Dubai. Gadibayad na mo? Ate ko. Ha? Ate ko. Gadibayad na mo? Awas ni ko agad, nangagda po siya oh. Yan na patilapan sa iring. Hang. Hang. Hang kayo? Tingnan dito tika. Ano inam tubig ni Kajin agad kay hang kuno kayo. Ayan nga ngipon mga kiyat. Asa dapita to nang hingo? Kana mga kiyat. Mo na hingon. Oh, yung Oh. Nugabas. Nugabas di Kajin. Ba.